Yo, what's up mga kaon? Pow! For today's video, tana mong manok og babo sa mong amigo. Wa naman gid mo na maoy. Daot ginis init ba? Kung kay paglaom na ko na ganiya, nya lipay na mo. Naihaw na ninyong bandre ug ang babo. Lami kalipay og pag-atubang mi sa imo. Mga kaon, tara tong vitamins. Tara tambal sa bangos bibi. Kanabanaan niya mga kaon, pila ni kilo. Di na gini maong naong nga. Mga kaon, miya gining manok ug pabo sa tong amigo. Paslakag siling sa kilo. Ala gumbo. Dali ah, pod kay abtab taghapon ani. Sili ginuot. Mga kaon, bubod na. Ala kalami oy. Di matangtang. Nah, abi lang. Wan wan ay. Ken. Bah, dali. Robot. Bibi. Salig ka kay tag-iya ka ha. Kita be. Yo, what's up mga kaon? Pow! For today's video, tana mong manok og pabo sa mong amigo. Sa Lipaganan, muni sinuganan! Wow! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing Amigo! till the morning Oy, mga amigo, musta? Matay! Kaligo po! Mao pa magyapon na mo sinina katong direme. Kurang kag nagapon. Mao man kay naong sinina na ba? Suon mo nung kaning murag gikumot-kumot. Wa sa labot, ha? Ang kato matong istoryahan di man ako. Why? Nasikaran man ni wa ni kumuta. Wa oy, kinakha gani. Matay magtapan mo duharam, di kay lata mo nagsuon. Basig nagtuo kag wa kay sama, di biya ka kadagan. Sige magyaw-yaw samok-samok sa mo dire. No, nangareyon sad mo, samok-samok sad mo. Hinduaw sa imo kay gimingaw na minimo. Ay di ba? Isuon kay ta di. Mingawon gyud mi gyud. Kung suod gid kay ta ninyo, pagdapon mo glami nga sudan kay ayaw ko ng arapan. Aman, gusto ka ning lami? Duhaon pa nako kalami. Para murag kamay. Di ka pasuroy dire sa mga weda. Suroy-suroy ra gani. Gigimingaw. Sa may gyari ninyo kay init na kay dire. Sa banana mo magpainit-init ka diha. Kadakaw kadakaw ni lugar di landong mo. Anagi ka sa init. Sus mo, nadisgrasya gid ka. Gabi mo nang naong nga, murag mao man nang galamba. Ay sus, kada-kada ba tabi-tabi oy. Asa may nailandong diri tambaya taga may diri kay kapoy tiglakaw. Ay ba. Say pa buki ko. Si brother ka kita. Unsay plano nimo? Ikaw sa naglupat ta? Nakinlakaw. Pugtog sa kakons to, gukod Mao gani kay nasa disgrasya mo to naman tayo samad. Yan na bagay ng piktura nimo. Daro. Turay, atong bagiyit ang laptana. Puyo di aron na lapos. Dala ba kinlakaw? Di karon katsubad. Kuya pan di karon di kaon. Tuwa mo na itang pugo. Kagamay ba na? Gamay ba na? Kansi mo na pagkapri, di kapriso na to, kansi ta. Awag. Wa di kay mindset ba? Saan to yung gipatuktok dito? Itong dako. Oh. Ikay na magin mo ikay ikay na ihaw no. Lokal lang nga kay para inong namatay. Usaon man ninyo? Waay, loy kayo ba kinamatay man? Laga mong gitabang yung sa ni namatay man eh. Patay ka, abtek pa na ganiya, nagkuha pa kay kog lago. Wala gyud mo na mao. Singan lang pa minima bisag atake ra. Patay ang pantry dito. Wa naman gid mo na maoy. Daot ginis init ba? Mupag kay paglaom na ko na ganiya. Sayang pud ani nagpataka ang paghigot pud oy. Napuwang niya sa uwan og init. Buwang sa inyong mata. Abtek pa to ganiya. Last na tong update niya. Ya saan ta ni labay ta ni. Kay magkaot ni. Ato lang ning aslon. Ingat ko lang tagiya. Ang problema musugot pod. Sugot siya na eh. Si mood mo ron. Karo ko aslon ron. Maging tingalon mo kahoy eh. Wa gid mo na mao wala. Asla na. Nya lipay na mo. Naihaw na ninyong bandre ug ang babo. Basig ganahan kaya mong isunod. Si Joaquin Bordado. Ay ingong lipay na mo. Nami kalipay og mag-atubang mi sa imo. Pinitigid sapot. Ah, wa may sukod baos. Yoy. Mga kaon, naratong vitamins, naratambal sa Prangos Bibi. Akong giubay-ubay kay gimingaw maming bibi. Paksi ang manok ni bibi og pabo, paksi po yang lubot. Mga kaon, pirmirong lunod. Tuyok pa ka lagi. Di dili siya mo tuyok, di kita tuyok. Murag na tangtang gid hapit na kugan. Mga kaon, pirmirong bobo. Mga kaon, last na bobo. Banabanaan niya mga ka, pila ni kilo. Di na gini maong naong nga. Mga kaon, miya gining manok ug pabo sa tong amigo. Paslakag siling sa kilo, ala gubo. Dali ah, po kayo, abtang taghapon ano eh. Sili ginuot. Siniguro magkana yung tig-tig sansa ng sili. Sinisik ko. Grabing nauna. Kamay man sansana. Grabe na sili. Grabe. Dako ning manok daghang gini sili. Kana kay dako man na imong mata. Daghan po na sili but gibutang naman. Anda na na. Wala dapat tig sansa na. Na sansan. Wa pa puno wala nagtabaw na oh kay naabot siyang mata. Tesa ang lamas din sa naong sa. Ingon gani ko ang tangad ba yun ah. Niingon ra ko ang tangad, wa ko maingon nga butang. Tangan ti karong irawa karon. Agaw na to pahirag sili. Mga kaon, nakatilaw na ba mo manok og pabo sa inyong amigo? Balik, wow. Grabe. Mga kaon, atakang na. Mga kaon, magkokisyon ako, matika. Sunod ko kumain ang lamas, iluano. Adi ara ang lamas. Mga kaon, atong imikot-mikot. Sunod ko kumain ang vitamins, ilonot. Adi ara Ang vitamins mga gwapo. O mga kaon, atong imikos-mikos. Sunod ko kumain ang patis ug suka nga paw. Ang patis ug suka nga paw, di ara. Atong imikos-mikos mga kaon. Sunod ko kumain ang paratimpla, ilonot. Kompleto recados. Atong imikos-mikos mga kaon. Sunod ko kumain ang gatas, ilonot. Ang gatas sa baka. Di ara. Ay, latok man dayon. Ato ang imikos-mikos mga kaon. Okay na ni mga kaon, ato na ni patiliwag ako kumain. Wala kalami ana oy. Kalano? Alami ah. Magaon, okay na na. Sampi na. Grabe gaon, lumulas tutulan oy. Oh, wow. Mga kaon, murag okay na ni, ato na ni nga unon. Mga kaon, plaster na. Mga kaon, bubod na. Wow. Ala kalami oy. Mga kaon, eating na. Ang day di matangtang. Grabe kang mula oy. Mula. Ato tayo mo matangtang. Na. Di matangtang. Buka boss, pakita sili boss. Pakita sili boss. Ah, ayun. Pakita sili. Buka gyud, buka buka buka. Buwak Allah. Ala bro. Namura magka si Brownie diha ay. Mura mga iro ay. Inot pa sa. Mga iro. Buka ni ka. Ha, para makita. Lah, sabi What what ay. Unsa na may kauna. Allah. Wah, pala na hangoy. Kin. Rubuhan mo to. Gidudan man nimo ko tiil. Wala lang hangoy. Uy, binili ko gamay mga bata. Uy, mga sila kama. Magaw, awang awang sili magaw. Inita na oy. Awa. May sili. Na, unsa ni to? Bibi yung. Na among migo gikan sa Saudi. Ya, dah. Nay. Unsa wala man tayo magpulit na kanon na pero Naunsa lang karabulan ang taan eh. Grabe. Naunsa na nakauna nga. Wala ko mo na mahaw. Nagambol. Ay panapon ganoy. Nani mo sa kakulating ba? Lumiya, lumiya po una, lumiya po ning ngani po no? Batay naning kauna makasarok-sarok yun. Grabe na ni silis mo mga kan tamnet. Salik ka kay tagiya ka ha. Okay, sir, be. Tapos sa pahit pas kung sinila. Tingo. Buhanon maka. Ay, ganito. Luya ta sa dami. Saudi ba? Saudi, magiging Saudi ay. Wa kita hanat. Saudi Abira. Grabe tingin po sili oy. Ah. Uba ng GoPro sa iyong kabuang oy. Yun. Shout out ko dai dia ni Sophie og kang asa ka langlang og sa mga bata dai. Si Franco Smadis Bickley og Simon. Shout out. Shout out. Og si Atang dai. Shout Shout out. out. Og shout out lang ko ni Raymond Tampon, Edgar Hispanio Jr., Samsam Disinila, Matt Lester Aling Gaanga, Juban Hernando, Gian Dos Reyes. Shout out. Shout out ko sa Elbuena family. Shout out. Shout out ni Cecil Opiso Dimisilio Vlogs og ni Jolie Maurincico og ni Gab Igot from Lapu-Lapu City og sa mga pagmangkod na si Jelard Kabalikan. Oh ha ha. Shout out ko ni Gretchen Cole from Lapu-Lapu, Pasaylo family from Binapor City, Jima from Cebu City ug Joey Sipalay ug kang Gian, Gianna. Shout out ni Teresa Pipi and Pipi family, Rinan Bartolome, Julius Rosete from Cotabato, Gary Buligor from Calamba, Misamis Occidental og kang Rooms Libradilla. Shout out. Belated happy birthday Genevieve Abo Frilin Aropon Napales from Saudi Arabia. Ninyo Dausana from Daan Bantayan Cebu. Eben Ogoya from Gisa Diaz, Balcos family from Siargao Island, Friendly Cavite from Mindanao, Surigao del Norte, Titing from Cebu, Tohero, Seawalls. Shout out! Shout out. Og happy birthday ka Agaon Jasha Bapa from Mikawayan, Bulacan. Happy birthday, Agaon! Birthday. Happy birthday! Happy birthday. Salamat! Great happy birthday. Shout out kang Erwin Herrera from Caloocan City North. Sheila Villamor from Visayas. Warren Kalimpong Cuano from Bacolod, Lanao del Norte. Renan Bartolome from Camarin, Caloocan City. Sister Completado from Davao City. Salo family from Lamintac Sur. Fidimar Channel from Cagayan de Oro City. Rabadon family from Iligan City. Digamo family from Digos City. Verl, Julia og Altena Margaret from Santa Cruz, Southern Leyte. Og kang Chiska from Bohol. Shout out! So, watang shout out na ano? Kamu tama ko to. Wow! Nice!